Hello everyone! Welcome back! So naku karon diri sa gawas. Manguha kog mga utanon diri sa garden la ni mama guys. Kay mag-utan mi para lunch. So let's start! So yun guys, nakakuha na ko. Pakita na ko. Yan. So nanay hinog-hinog dire nga sili at sal. Yan guys, labong kaayo. So kanilang akong kwaon kay mo ni sagol mo sa utan karong paniud to. And then magkuha ko og tangad. Dahon lang. Kay para siya musubol. Yan. Kunting dahon lang guys, pampahumot. Ay, di po nila to siya kuanon, puohon kay para dili mamatay. So, ayan. Enough na ni. Si mama, nagdigo siyang alagang aso. Yang alagang iro. Siya may tigligo ana guys. Then, nasa yung mga sibuyas dahon na nga nangapilay. So, magkutlo tag pila ka dahon. Para mas humot ang atong utan. Na yung nangapilay, oh. So, okay na ni guys. Tapos, magkuha ko kamunggay. Yan, nakakuha ko kamunggay dere. Guys, nindot na kayong panahon. Init na siya. So, na mga linabhan si mama sayo kay niya gilabhan. Iyang giwashing og sayo kay para mauga og dali. So, unta, mauga ni ika unyang hapon. Yan, mga trapo. Nindot na kayong panahon pre buyag. Dihang kwarton lang ma'am. Ilang terrace. Yung mga tanom diri sa kilid-kilid, oh. Mga aloe vera. Ayan. So, magkuha ko diri og kamunggay, guys. Labong kayong kamunggay diri. Tara, oh. Yan, labong kay, no. Mga bagong salingsing. Ari ko diri magkuha sa bagong salingsing, guys. Kay mubo ra, so maabot ra nako. Char. Sana all maabot. Kitang mga mugbo aw ari lang ta dire palaban lang ta ning makabuot ra. Labong kayo naas layog. Punan pa nato guys. Labong kayo.
So, enough na ni siya. Kay cameraman ni mama ang mukhaon ron. Everyone, ayan, maghagpat na sa alugbati. Guys, sibuyas dahonan. So, atong haroson. Nag-washing pa si mama. Ayan, yugasan na ako daan ng alugbati, guys. Pero usban pa rin akong hugas later. Wow, labong kayo. Si mama, naugta siyang alagang aso. Nandun pa siya sa labas, guys. Nagpaligo siya ang mga alagang aso. Tulo ka buok. Daghan ta na. Kaso ang uban, gipangbaligya. So, nahali na. Sideline niya, siya ang mag-alaga ng mga aso. Diba, Miko? Ako yung usa ka iro na sa kong tungod, guys. Miko, say hi to my vlog. Be a good boy, ha? Don't be bad. Maghagpat pa ta. Nagtak-ang na ko og utanan para sakto sa mahuman kog haros. Mabukal na dayon to. Ayo, Toy. Miko. Unsa kong giingon, Miko? Mag-good boy. Well, nag-washing si mama, guys. Nagpaligo siya siyang alagang nga aso din. Ako, mag-utan. Nga, maminaw sa may drama sa radyo. Shout out sa mga minaw diha sa DYHP. Kinsay magpa-shout out diha, guys. Free ra. Comment down below lang. Then sa next vlog na akong i-mention. Kung kinsa to ganahan magpa-shout out. Yan. Hopefully, okay ra mo dihang dapita. Laban lang kita sa atong life. Bahalag nagkalisod, guys. Nahinay lang gud tag aginod. Char. Ana man gina mga life. Atong life unsahay lisod, unsahay pod. Puno sa mga pagsulay. So, laban lang gihapon ta, guys. Parehas na mo, laban lang gihapon maski problemado. Smile lang. Oh, si mother. Si mother nga gipaningot in town, kinaligo siyang alagang aso. Napapawisan si mama. Pinapawisan ng marami. Charot. Maligo na ka, mother? Kani siya, guys. Pwede pa ni matanom ka na ihang kuan bitaw. Lawas. Yang tangkay. So, dako pa mo to area dito sa garden nilang mama. So, ako ni itanom later. Inigkalandong na lang. Maybe hapon. Para dili sad masayang. So, mabuhi rin siya. Ayan. Miko. Tabangi ko diretoy. So, yun guys. This is the last. Oh, hagpatan ako ang alugbati. Next is kamunggay na. Aray na tadres kamunggay, guys. Daghan na siya. What to be? Kung saan iyabo.
Labong yung kamunggay guys, o bata pa kaayo. Bago na siyang pulungan ni mama niya, na nalingsing, so nindot kayo ang dahon. Very green. Healthy dyan niya siya guys. Healthy nga pagkaon. My favorite otan. Any kind of gulay guys, basta mga presko kaayo. Muna yung pinakanindot sa atong lawas, healthy kaayo. So much better nga kamo diha magkaon gid mo og otan kanunay. Mga gulay and fruits. Sa mga naay mga high blood diha, bawal mo kaog mga karne like mama. Pwede man sila makakaog karne guys, pero panagsa, dili permentihon kay alams na. High blood. So si mama, still, nagkuhan gyapon siya, nag-check sa ihang BP guys. Insahay mo taas, insahay mo us-us. Mo nang kailangan siya mukaon ng gulay everyday. Then, mo inom og daghang tubig. Drink a lot water. Para layo sa mga sakit-sakit, no? So, nang kamo diha. Kaon jud ta maayo mga utanon. Sa mga arte diha, dili mahiligon mo kaon og mga utanon aw. Choice niyo yan, guys. Way pug sanay pero way balibaray ra ba? Char lang. Tambok yung kamunggay pero buyag eh. Ayan, nagbukal-bukal na ang akong inini tubig. Na akong gitak-ang, nagbukal na siya. Then, ang tangad, syempre, hugasan ako before na ako gilunod. So, ako nang gilunodaan ang tangad, guys, para humot kaayo. Nga, hugasan to nig maayo, human. Kani mga utanon, kailangan yun na to hugasan. Di ginato angay kalimtan, no? Kaya syempre, mga abog, nga namilit sa mga dahon, di na malikayan. Sa mga kailangan ginato wash. I-wash ginatong tarong. Wash properly. Yan. Hapit ako mahuman, guys. Aron ako na ni ilunod. Magkuha pa kong asin. Asin at saka konting magic sarap. Bro, napa may magic sarap des babaw. Hindi kayo drama sa radyo. So, yan na. Tapos na ako. Kani, hugasan sila na akong sili at sal. Ako sa ning ilunod o katil. Ayan. Kuhaan to na siya. Pungang apil na ko siya diha. Then, ang sikwa, syempre, panitan po na ako inigdayon lunod sa kamunggay. Idungan na ako sila guys, kaya dali na mamalata ang sikwa. And then, bata pasad siya. Ito siya tantong guwang. Ayan, oh. Sikwa. Pumok ra kaayo. So, dali ra kanya siya, guys. So, ayan na, guys. Hinugasan ko na. Yan, usbo na to. So, ang sikwa, wala na ako panite kay bata pa man siya. So, inani na nako. Giapil na nako ang panit, guys, kay humok naman po na. So, much better makaon ra na ihang panit. Very, very healthy. Yan, gihugasan ako nagmaayo. Then, ako na ning ilunod, guys. Wow. Ilunod na ko ni kay para maluto ng atong utan.
So, ayan, nagpabukal na ako. So, ang tangad, ang sili, at sal. Ilunod na to, guys. Ako lang siyang gitimplahan daan. Magic sarap, tapos kunting asin. Yan, tiloko na to. Kaya para di siya masayang, guys. Yan. Tapos, napami sobrang sweet corn dire. Init-initon lang yun na mo. Kaya pa may mahurot na mo. Paspasanan mo kaon, mama. Unya. Banatan og kaon, guys. Yan, medium lang ang pagsiga. Wow. Nakakatakam na, oh. Gulay is life, taani. Tapos, isagol. Na, kabukalan na to kadiyot, guys. Para sad maluto gid ang ihang mga sagol ug ang kamunggay. Yan. A few moments later. Ayan na, guys, luto na ang ating utan Bisaya. Wow. Tapos ato na siyang takuban gamay, guys. Di lang nato i-cover og maayo, ana lang. Ayan, yummy. Tapos ang among kuan, guys, sobra ganihang pamahaw na may kanon. Then, kani, sobra gabi ini, talong. Muna akong giluto gabi Sudan ni namo. So, napag may bulad dire, oh. Piniritong bulad, o ginamos nga, nalasaw-lasaw. Kaning ginamos, guys, una, kay, amo nang gisagol sa pako, ganiha. Yan, yummy. So, dire lang magtapos ang akong video, guys, kay maniod to na meron. So, mga untan yung tanan, lami kaayo. Thank you for watching, guys. Hopefully nga, na-enjoy mo o natatakam kayo dyan. Charot. So, guys, goodbye. Mag-ingat po tayo palagi.